God's require, nag-ingon ang Ginoo, ang gi-require sa diha nga musulod ka niining kinabuhi faith. Without faith, it is impossible. Kung wala gyud kay pagkinabuhi sa pagtuo, mao ning akong hungit permi sa akong mga area overseer. Ayaw kalimot sa pagtuo. Dili sila maoy atong boss, tuara. Doon na lang ang panahon, iksun na ang Diyos kapit na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Kuhaon, sugatong na siya. Ikaw o ako, iyan. Kuhaon, laylo. Pagkaanin lutong kataho, ang langit tulong bulawan ang ato. Pagalatan daw sa langit ang iyang kadan ang syudad mabulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang. Wala na'y kamatayon, Jesus. Lundon tanan kalihan, uban sa atong Diyos. Kanindot ang langit kamatayon. Syudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang. Dayanan sa mga gila na bato, supa sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, iksun na ang Diyos hapon na siya. Mubalik, ikaw o ako, iyan. Uhaon, sugaton na siya. Ikaw o ako, iyan. Uhaon, lalidong na dusa. Panganod, lulog kalipay ang atong matagam naman kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan. Wala na'y kamatayon, lulong tanan kalipan, uban sa atong Diyos. Kanindot ang langit na matahon. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pahiran. Wala na'y kamatayon, Jesus. O ikaw, ang among Ginoong Dios nga walay pagkausap. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Praise God. Mapinadayunon gayud ang imo hanggugma kanamo, Ginoo. Aniya na usab kami uban ni ining mga takna
kawan niya sa mong taliwala. Magapabilin kami huban sa imong presensya. Ug salamat nga ang imong pulong kanunay gayud nga nagapahinumdum kanamo aron walay usa nga mga wala. Liguna kami. Dawato namo ang pulong sa kinabuhi sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen. Okay, Brad Aning, bantay-bantay ang mga bata sa gate kay basi matintalon niya na mugawas ato sa karsada. Bantay-bantay lang liar. Kay delikado ang highway. Ganahan niya magawas. Praise God. Amen. Amen. Padayon ta. Okay. Unsa tong chapter? Libro Números chapter 14. Okay, kung ang Dios nahimuot kanato, iya kitang dalhon sa yuta nga nag-agay ang gatas ug dugos ug iyang ihatag dinhi kanato. Okay? Akong usbon sa pagbasa. If the Lord is pleased with us, He will lead us into that land, a land flowing with milk and honey, and will give it to us. Verse 9, only, maulang, do not reveal against the Lord, and do not be afraid of the people of the land, because we will swallow them up. Their protection is gone, but the Lord is with us. Do not be afraid of them. Ang Dios magapanalangin ni ining mga pulonga. Maayo ba ang pulong sa Ginoo? Maayo kaayo. Naghisgot man kita og kanang pagpahimuot sa Ginoo. Gisgutan na nato kadtong mga nanglabay nato nga pagkinabuhi na bisan magamay na lang unta nga makapahimuot kita apan wala kay nakawang ang tanan. O gani tungod kay ang hinungdan wala kita sa pulong sa Ginoo. Mao na nga kutob sa atong ginahimo sayop. Nag-ingon ang Matthew chapter 29, man siguro to, be. Matthew. Praise the Lord. Chapter 22, verse 29. Okay, mao na siya. Nangasayop kamo, Jesus replied, you are in error because you do not know the scripture. Nangasayop kita tungod kay kaniadto wala man gud kitay basa sa Biblia. Og tungod kay wala man kita magiyahi sa pulong, wala gayud kita makapahimuot sa Ginoo. Okay. So laing bahin sa Biblia nga giingon dinhi sa atong panahon, giingon dinhi ang pagtuo. Importante gid kaayo ni sa ato. Dito mi nagbisita mi sa Davao kay nagreport mi uban sa akong misis. Gisgutan ako kini nila ang faith. Ingon ko, sir, nakalimot na siguro ang mga kauban na nato nga magbubuhat sa pagtuo kay mga lain naman sila usahay o kundili matabangan. Okay. Ang tao nga nagkinabuhi sa pagtuo, dili musalig sa tao. Amen? Okay, tinuod na ba? Kanang mag-meeting mi sa akong district, ako gyud ning i-remind, faith, wala pa'y makasasala sa Biblia nga gi-bless sa Ginoo.
Moingon ka nga born again ko, pero kung wala ka nagkinabuhi sa pagtuo, dili mahimuot. If God plays with us, okay, kung ang Diyos mahimuot ka na to, tanaw na to ang Hebrews chapter 11, reminders. Okay, dili kita sa Jeremiah chapter 17 verse 7, alaot, tinunglo, ang tao nga nagasalig sa iyang isig katao. Pero kung pareha nato nga na-build up na ang atong kasing-kasing, ang na-build up mo yun, amen. Okay. Wala gid ka, di na ka makadungog ug mubagulbul pa. Okay, so mauna gingon sa Jeremiah 17. 17, bidaw, base masayop ko. Jeremiah. Ang maugyod. Huh? Kadali ra. Alaot ang tao nga mosalig sa iyang isang katao. Ha? 17? 5. Ang diara. This is what the Lord says, cursed is the one who trusts in men. Tinunglo siya. Okay? Ang tao nga nagasalig sa iyang isig katao who depend on flesh for his strength and whose heart turns away from the Lord. Okay, mahisama siya sa usa ka bus, ingon siya. He will be like a bus in the wasteland. He will not see prosperity when it comes. He will dwell in the parts place. Uga. Sama siya nga nagapuyo diha sa uga nga disyerto. Mauna, ang Hebrews chapter 11, tanawan ninyo, verse 6, and without faith, hallelujah, and without faith, bisan pa wala kay absent sa simbahan, apan ang imong kinabuhi wala magsakay sa pagtuo. Praise the Lord. Nag-ingon siya dinhi, kung walay pagtuo, it is impossible to please God. Kung walay pagtuo, imposible yun na mahimuot ang Ginoo sa imo. Apan tungod kay gidaro kitag maayo sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Amen. Mao nga gikatudluan kita, mahitungod ni ining giingon pagtuo. Kay mauman kanay pundasyon. Okay. Mao na giingon dinhi sa Ginoo. Praise the Lord. Tan-aw no sa nako kadiyot lang. Praise God. John. Sa pa nataral ko sa ako ang kadali lang. Pangitaon usa nako kadto. Balikon nako ang faith. Mauni siya ang pundasyon. Kay diha sa iyang giingon nga it is impossible, imposible sa usa ka tawo
nga makapahimuot siya sa Ginoo kung wala siya'y pagtuo. Okay, ngano? Tungod kay ang pagtuo, nag-ingon ang pulong sa Ginoo, usa kini kataming. O sa laing pag-asulti, usa na siya. Kalasag. Okay, na nag-ingon sa Ephesians chapter 6. Tanaw sa nato hang Ephesians chapter 6. Okay. Verse 17, no. Verse 16. In addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrows. Ang pagtuo, maoy makapalong sa tanang pana. Okay. Amen. Ang ipana sayawa sa tao, praise the Lord, mauning kalisod, mauning mga sintomas, pero ingon ang pulong, ingon siya dinhi, dugang paniini, in addition to all this, take up the shield of faith, with which you can extinguish all the flaming arrow of the evil one. Okay, kining arrow dinhi, mauni siya ang pana, batok, gikan sa kaaway, diha kanimo ipana. Apan, praise the Lord. Sa diha nga ikaw manlimbasog, sa diha nga ikaw makigbisog through faith, ang Ginoo mahimuot kaayo kanimo. Atong palakpakan ang pulong. Kay ang tao nga naglakaw sa pagtuo, dili gyud na siya magmahay. Amen. Walay kamahayan. Sa dihang moabot ang nagkalisod nga panahon pagsulay, kalipay niya na. Maunay resulta sa pagtuo. If God pleased with us. Amen. Okay. So mauna siya ang foundation. Di ay John chapter 6. Tanaw na to, be. Mauni siya ang foundation sa atong pagkakristohanon. John chapter 6. Okay. Verse 28. Then they asked him, nangutana sila kaniya, what must we do to the work God's require? Okay, kung sa ato pa na, kung magkristohanon ta Ginoo, unsa man gyoy requirements? Maana ba? Unsa itubag niya sa 29, mitubag si Jesus. Jesus answered, the work of God is this. Iyon siya, kung musulod ka ni ining trabaho, mauni, believe, faith, pistio, means to commit or put in trust. Pistio, ingon siya, the work of God, ingon siya, kung musulod ka sa pagkinabuhing Kristohanon, mauni, faith, believe in the one He has sent. Sa iya nga gipadala, tuhui siya. Sa laing pag-asulti, tanan nga iyang isulti, tumana. Nakadungog man tong babae. Pagkabulahan sa suso, sa babae nga gisusan ni ining Hesus. Ingon dayon si Ginong Isus, bulahan. Kinsay na bulahan? Sila nga naminaw. Amen? Og nagatuman ni ini. God's require, nag-ingon ang Ginoo, ang gi-require sa diha nga musulod ka ni ining kinabuhia. Faith. Without faith, it is impossible to please. Kung wala gid kay pagkinabuhi sa pagtuo,
Mao ning akong hungit permi sa akong mga area overseer. Ayaw kalimot sa pagtuo. Dili sila maoy atong boss tuara. Bisan gani kining atong simbahan, ang uban mangutana, naamoy nagtabang? Wala. Walay nagtabang. Mga membro ra mo'y naghinay-hinay, nagtinabangay. Gikan sa pagsugod, hangtod nga nakasimba kita niini. Dili ba garbo sa mga membro, dili garbo sa nagatabang sa uban, ang uban nagahuna-huna nga, tabangi mi, litratuhan na to ni, o padala ta kay kwarta support, ipadala diri. Dili na, mao. Okay. So, mao ni. Sa tanan nga mga magtutuo, kining John chapter 6, 28 o 29, mao ni ang pundasyon. Okay. Aron mahimuot siya, if God please with us, ang tubag, pagtuora. Faith. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Okay. Dinhi makita nato na mga butang nga gikahimutan ug makapahimuot alang sa Ginoo. Kining mga tawhana sa mapananglitan, Matthew chapter 8. Tanaw na to ning Matthew chapter 8. Okay. Kinsa ni siya? The centurion. Ang usa ka Romanhon nga centurion, gidemonstrate niya ang iyang faith. Sugdan na to sa 5, when Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him, asking for help. Lord, he said, kay kini magong centurion from the word century. Usa kini siya ka commanding officer nga naa siya'y sakop na 100. Mao man ang century. Ingon siya, Sir, or Lord, he said, my servant lies at home na ako'y masakiton, paralyzed, and in terrible suffering. Grabe. Verse 7, Jesus said to him, I will go and heal him. Wow. Sayon ra kaayo, no? Niingon siya, tara, kay ayuhon ta siya. Pero gipakita ni centurion ang iyahang faith. Niingon siya. The centurion replied, Lord, I do not deserve to have you come under my roof. Dili ko angayan na mo pasilong kanimo sa akong balay. Iyon siya. Nganong niingon man siya nga dili ko angayan, kay iyang giila ang iyang kagalingon nga sinner. I am a killer. Sundalo gud siya. So Lord, dako gyud ang iyang pagrespeto sa Ginoo, dili ko angayan mo pasilong kanimo sa akong balay. Tungod sa akong trabaho, Ginoo. So ingon siya dinhi. Praise the Lord. But just say the word. Ang ako lang ihangyo, Ginoo, isulti lang ang pulong, and my servant will be healed. Tiaw mo na nga pagtuo, isulti lang, Ginoo. For I myself, ingon siya, am a man under authority. Gani ako usa ka tawo nga dunay authority, ingon siya, with soldiers under me, na ako'y gatos ka mga sakop, ingon siya. I tell this one, kung muingon ko, go, musugot yun na siya. And that one,
kung moingon ko come, he comes. I say to my servant, do this, buhatan ni, iyang buhaton ka na. When Jesus heard this, sa pagkadungog ni Jesus ni ining istorya, he was astonished. Hallelujah! Sa pagkadungog ni Jesus, dako gyud kaayo ang iyang kahibulong, and said to those following him, og siya milingi, og miingon sa iyang mga kauban, I tell you the truth, I have not found anyone in Israel with such great faith. Wala na niya hagua. Sa sinugdanan, niingon siya, tara, adtuon na to, kay ayuhon ko siya. Ingon dayon tong centurion, Ginoo, ayaw na lang og adto. Kay dili ko angayan nga mo pasilong sa akong balay. Dako gyud ang iyang pagtahod sa Ginoo. Dako gyud kaayo. Mga igsuon kinahanglan makabaton gayud kita niining pagtahod sa Ginoo. Dako ang iyang pagtahod. Isulti lang Ginoo ang pulong kay maayo gyud siya, tiaw mo. Kay gani ako, doon naman ko'y authority, kay doon ako'y sakop nga mga kasundaluhan. Kung muingon ko lakaw, mulakaw na siya. Kung muingon ko dali, muarigin na siya. Muingon ko buhatan ni, buhaton na niya. Pagkadungog sa Ginoo niya, niingon siya, wa pa ko kakitag tao sa Israel sama ni ining tawhana. Mauna ang iyang pagtuo. Okay, so ito ipadayon ng pagbasa. Verse 11, I say to you that many will come from the east and the west, and will take their place at the feast with Abraham, Isaac, and Jacob in the kingdom of heaven, but the subject of the kingdom will be thrown outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. Moto yang sulti. Iyon siya walay pulos. Ang lugar nga akong giadtuan, wala mag-ubra ang ilang pagtuo. Og kining mga butanga, igait sa di ay unya sa dili mao. Og dito kini sila, managkagot sila sa ilang mga ngipon. Nga naman tungod kay, wala sila magkinabuhi, wala mo dawat, walay pagtuo. Verse 13, then Jesus said to the centurion, og milingi si Ginoong Hesus, og iyang giingnan ang centurion, go, lakaw, pauli. It will be done just as you believe. Palakpakan ang pulong. Lakaw, kanang imong pagtuo, mahitabo na, lakaw uli. Sa iyang pag-uli, and his servant was healed at that very hour. Pag-ingon, lakaw, gitiman-an dayon sa centurion, mo gini orasa. Pag-abot niya dito, naayo. Wow. Kung ang Diyos mahimuot kanato, wala pa'y makasasala nga gipanalanginan sa Ginoo. Asa man nato makit-i ka ng wala pa'y makasasala, wala pa'y makasasala nga gipanalanginan. Romans, suwat na ninyo. Importante na kayo nga bersikulo. Chapter 14, verse 23. Nara. Romans, John, Acts, Romans 14,
23. Diara. But the man who has doubt is condemned if he eats, because his eating is not from faith. Period. O niya na isumpay. And everything that does not come from faith is sin. Pwede di ita nga mo balik-balik og simbahan nga wala ma-exercise if God please with us. Kung ang Dios mahimuot ka nato, dili yung kapasagdan sa Ginoo. Bisan pag-unsay madungog nimo na mga balita, bisan pag-iunlod pa nila ang kalibutan, ikaw, kita nga nagkinabuhi, uban sa Dios, wa gyud kay problema. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. God will lead us into that land. Hallelujah. Kung ang Diyos nahimuot ka na to, iyon siya maulang, do not reveal. Ayaw lag supaka. Ayaw lag tuisa. Ayaw lag baliha. Wala na ilain pa. Mauna ni. Praise God. Okay, so unsa kuno to? And everything that does not come from faith. Badlisin na ninyo. Kay kung maanad ka sa pagkinabuhi, sa pagtuo, wa gyud kay problema. Why samok? Tabangan kag sa dili, wala gyud kay problema. Ngano? God will provide. God is the source. Our God is a living God. God knows that we need. Nana sa Matthew chapter 6:32. Sa wala ka pa mangayo, nahibalo na siya nga nagkinahanglan ka. Praise God. Hallelujah. Okay. So mauni. Okay. Matthew chapter 8 verse 10. Ang pulong sa Ginoo gikinahanglan mapanday sulod sa atong makasing-kasing. Mao nang giingon sa 1 Corinthians chapter 3, tanawon sa nato kadali ang 1 Corinthians chapter 3. Praise God. Okay. 1 Corinthians chapter 3 verse 10. By the grace God has given me, I laid a foundation as an expert builder, and someone else is building on it. But, naibat diha, each one should be careful how he build. Kini di ay ang atong pagbalik-balik sa simbahan, kining pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo, daw sama nga nagtukod ka sa imong kaugalingong balay. Nag-ingon siya din each one, ako, ikaw, one. Each one should be careful how he build. Sa diha na makadungog ka sa pulong sa Ginoo, daw sa mga gipanday nimo ang imong kaugalingon. Praise God. Unya sa diha nga napanday mga maayong materialis, ang balay nga mabutangan og lig-on nga mga materialis, kanang balaya lig-on yun ang balaya. Pero mabutangan naglubi nga puro subok, mapurma malansangan pero dili yun ang magdugay. Ngano nga daghang mga Kristohanon nga nangawala, wala magdugay, wala mapanday ug maayo ang ilang kaugalingon. Hallelujah. Na inahagbong sa youth sa dalan, na inabinhi nahagbong sa kabatuan, malipayon permero, wala mo lahutay.
pagturok sa gamot ning subang ang adlaw nalaos na inahagbong sayuta pero daghang sampinit wala mahinloi nalikusan namatay ang binhi sa upat usar gyud sa upat usara ang nagpabiling ligoon nahagbong sa maayong yuta niturok namunga og ginatos nga bunga ug kining mga bunga mao kamo palakpakan ng pulong mao kamo kining mga bunga kamo ni ug kay kamo man kini mamunga na pud muglaing bunga ang inyong mga agi mulungtad yun sila kay ngano kamo man ang nag agi ninyo na mulungtad yun na mulahutay yun sila. Okay, napadiri sa Ephesians. Praise God. Mahimuot yun siya. Praise the Lord. Chapter 5, verse 15. Nag-ingon dito sa 1 Corinthians chapter 3, but each one, yun siya matag-usa, must be careful how he build. Pero dire, be very careful then how you live. Wow. Ni apata ni ining kalibutan na ipon patas sa mga sagbot. Nahinumdo mo katong gipugas na Ginoo, sir, maayo namang pagkahinlo namo ning imong atong uma. Gidaro na ni, gisurko pa. Wa na sagbot. Gipugas namo ang mga trigo, mga pinili gyud ning mga biniya. Naon sa baser? Sa pagturok sa trigo, hingdugan pagturok ang mga sagbot. Hallelujah, praise God. Ingon siya, ngano man eh? Bidaw, tanaw nato ni praise God. Salamat. Maayo ba ang pulong sa Ginoo? Maayo gyud kayo ang pulong sa Ginoo. Okay. Matthew chapter 13 verse 24. Jesus told them another parable. The kingdom of heaven is like a man who sowed good seed in the field. Verse 25. But while everyone was sleeping, mauning problema. Wala hibantay kay nangatulog sila. Enemies came and sowed weeds among the wheat and went away. When the wheat sprout and formed heads, then the weeds also appeared. 27. The owner's servant came to him and said, Sir, dili ba mga maayo mang binhi kining among gipugas? Diin man gikan ning mga sagbuta. Verse 28. Miingon siya, an enemy did this. Buhat kini sa kaaway. The servant asked him, ingon siya, do you want us to go and pull them up? Okay ba sir, amo ning limpisahon? Ingon dayon siya, ayaw. He answered, because while you are limpisa, the weeds, you may rot up the wheat with them, maapil. Ayaw limpisahi, kaysa dihang maglimpisa kamo, maapil ang pinili. Let both grow, pasagdahin na lana sila together until the harvest. Wow. Mao na dili man malikayan nahisagol pata karon. Apan salamat kay ubay-ubay na sa atong panahon karon ang natao sa Ginoo. Gani ang buntag pila tong mga bag-o. Gihap na ko 16. Karong hapon na napoy ni dawat. Salamat sa Ginoo. Hulat usa. Iyon siya wait. Iyon siya. Pasagdahi nga magtubo kana sila
until naagid ay until the harvest. Naagid matapos ra lagi ning panahon na. Tuloy-tuloy na ni. At the time, ingon siya, I will tell the harvester, first, collect the weeds and tie them in bundles to be burned. Then gather the wheat and bring it into my barns. Hallelujah. Palakpakan nato. Walay usa nga mawala nato. Maulang ayaw kalimti kung ang Dios mahimuot kanato. Pahimot igyod ang Ginoo. Unsaon nga magpahimuot sa Ginoo? Ayaw kalimot panahon nga ingon niini mintras may panahon pa nga magasimba. Kay karon sa Canada wala nay born again nga nagsimba. Katoliko na lang ang nagsimba pero napulo ora ang pasimbahon. Unsaon man na mga musician rana maoray sila magsimba-simba dire. Hallelujah. Sa back-upper na to daan, ihapon ako, hapit na museum, plus mga musician pa na to. Niya na pulo oray pasimbahon. Salamat sa Ginoo. Kung ang Diyos mahimuot, ayaw yung kalimot ni anak. Trabaho, sige ra magtagtrabaho. Unom kaadlaw, nagatrabaho ta. Pero naagyud lahi nga adlaw para gyud sa iyaha. Tama ba? Dili na nimo ma-redeem ang nanglabay nga wa nimo masimba. Di na nimo mabalik pa. Di ka nakabayad ni ana. Kung absent ka ni adto kay kinirabang simba. Okay. Ginatanaw ta. Nagtuo tag walay nag-check nimo, naaoy. Asa na makaplagi? Mateo? Kusganin niyo bi asa David? Lucas? Asa lagi? Na ay naga-check. Asa na? Pinadayag. Chapter 11. Okay, verse 1. Basaha sa Bisaya. Ano ibig kusganoy? Kumpiyansa ta. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. 11 verse 1. Tigom na to. Praise God. Unya gihatagan ako og usa ka sukdanan Oh, nga sama sa sungkod og giingnan ako. Lakaw lakaw. og sukda ang templo sa Dios Unya, og ang halaran og ipha ang nanimba didto. ipha. Naagi di ay. Paminaw ko kanan nag-ihap, nagdalagin naglibro ba? I-check na to ni si Juan, check. Check. Niya kay si Juan eh. Ani-ania, o check. Ipha. Maunay nakita ni John, writer sa libro sa Pinadayag. Praise God. Sukda. Okay, ang dapit og ipha. Salamat. Mayo bang Dios? Amen. Unya ingon sige ingon sa Biblia sa usa ka Domingo nga ma-miss unsa daw? Apan ayaw sukda ang hawanan sa gawas sa templo. Gitugyan na kini ngadto sa mga dili magtotoo. Okay. Wala na dili na gyud maihap na sa gawas. Sa Salmo 84 daw tanawa ka na diha. Versikulo 10. Ang usa ka adlaw diha sa imong templo mas maayo pa kay sa usa ka libo ka adlaw didto sa laing dapit. Usa ka Domingo nga dili ka makasimba equivalent sa 1,000. Kuya wadi ni anang giingon sa Ginoo no. Basaha daw di usba. Ang usa ka adlaw diha sa imong templo
mas maayo pa kaysa usa ka libo kaadlaw didto sa laing dapit. Kung musimba ka sa imong templo, mas maayo ang usa ka adlaw kaysa usa ka libo. Sa ato pa gi-compare ang usa ka Domingo, usa ka libo ang napildi, kaadlaw pa gyud. Kung imong gitrabahoan na pagkadakuha sa kwartang natigom diha, ingon ni ana ang prinsipyo paagi sa Ginoo. If God please with us. Amen. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Ingon ni ana, usa ka libo, usa ka Domingo. Ginoo ngano na usa ka libo man nga usa ra man ka Domingo. Aw, nahisulat na. Wow, salamat sa Ginoo. Kinsay gustong panalanginan sa Ginoo, mayong panglawas, proteksyon. Amen. Okay. So dili lang kay kana. Dinhi na punta balik sa Mateo. Praise the Lord. Chapter 8. Okay. Verse 1, when he came down from the mountainside, large crowd followed him. A man with leprosy came and knelt before him and said, Lord, if you are willing, you can make me clean. Jesus reached out his hand and touched the man. I am willing, he said. Be clean. Immediately he was cured of his leprosy. Praise the Lord. Dia naayos siya. Then Jesus said to him, see that you don't tell anyone, but go. Show yourselves to the priest and offer the gift Moses commanded as a testimony to them. Okay. Unsa kuno to? Human siya giayo. Dunay instruction. Go. Adto. Sa unang panahon, doon na sila itigom. Yun siya ipakita dito, lakaw dito. Ayaw pagbanaha nga ako'y nag-ayo. But go. Show yourselves to the priest. Ipakita dito sa saserdote nga mauning mga ulata kay siya na'y kung sa simento pa pinising, ipinising niya ni. Lakton nga pag-asulti, dili kalimtan niya na mupasalamat gayud siya sa kaayuhan. Dili ba kitang tanan nagadawat sa kaayuhan? Maayong panglawas. If God please with us, ayaw yung kalimti. Ang atong pamalandungan nga ang Dios kanunay malipayon og mahimuot kanunay kanato. Amen. Naaba pod sa Biblia kana mga half-hearted, kanang may pagtuo pero dili kaayo klaro ang ilang pagtuo. Naa kinsa ni priest pagyud siya. Si Zacarias kadtong naamang. Kinsa tong anghel nga nagpakita niya? Si San Pedro? Oh. Kinsa nga anghel to? Lucas, tanaw na to, chapter 1. Kinsa nang anghel ni? Okay? Lucas, kapitulo 1. Diara. Praise the Lord. Luke chapter 1. Gikan sa versikulo 5. In the time of Herod, king of Judea, there was a priest named Zachariah. Si Zacarias, who belonged to the priestly division of Abiha. Pari ini siya. His wife, Elizabeth,
was also a descendant of Aaron. Kaliwat ni Aaron eh. Both of them were upright in the sight of God. Okay, mga mahinadlokon sa Ginoo kini. Observing all the Lord's commandments and regulation blamelessly. Maayong pagkinabuhi, blamelessly. Walay ikasaway, mga buutan kini sila. Verse 7, but they had wala sila anak, no children, because Elizabeth was barren. Landay na, ni pasar na sa edad. Dili na pwede manganak. And they were both along in years. May mga edad na dai sila. Verse 8, when Zacharias' division was on duty, and he was serving as priest before God, he was chosen by Lot. Morag na sila'y ripa-ripa. Kana di ay magserbisyo na sila sa ilang templo, ripahon di ay nila ni. O kung asa matudlo katong ripa, panalitan butilya tuyo kung ubuabot sa imuha, ikaw ang mo serve karong adlaw. So didto man kang Zacharias paingon. Okay. According to the custom of the priesthood, sumala sa nabatasan nila. Go into the temple of the Lord and burn incense. Maoy suguon sa pagsunog sa insinso. Kaya ang ilang magong simbahan na ay Holy of Holies, na ay holy place. Okay, lahi itong Holy of Holies. Mauna siya. Ug dito, musulod na siya sa Holy of Holies, walay makakita. Tinabunan og kortina. Unya, delikado kaayo ka na nga trabaho. Kung naa kay sala karong adlaw, unya ikaw ang natudluan nga mo serve, musulod ka sa Holy of Holies, dili gyud malimbungan ang presensya, mamatay gyud ka sa sulod. Mao na. So ang ilang gihimo, magsulob na sila og naa sila'y kapang isulob nga sa ilang sidsid na ay kanang mga bills, magkiling-kiling, maglakaw na kling-kling-kling. Kung magkiling-kiling, nagpasabot buhi. Kung dili na mo kiling, patay. So dili lang usang nahitabo nga namatay sa sulod. Mao na nga, ang ilang ginahimo, kung mo serve sila, butangan dayon nila ka ng bill ang ilang sidsid. Gihigtan dayon si Zacharias sa iyang hawak. Kaya kung nakasala ka karong adlaw niyan, mo serve ka, na delikado yun ka. Kinahanglan, manghinlo yun ka, mao gyud na ilang pamagi, manghinlo ka, mga ikagpasaylo sa Ginoo. Praise the Lord. Wala gyud kay sala, kay pag-serve nimo, mutuyok ra ka dito sa Holy Holies, mugawas ra ka nga wag gyud kay problema. Karon, pagsulod ni Zacharias, serving as priest before God, he was chosen by Lot, according to the custom of the priesthood, to go into the temple of the Lord and burn incense. Verse 10, and when the time for the burning of incense came, excuse me, all the assembled worshippers were praying outside. Nag-ampo na sila, Ginoo. Proteksyonin taon si Father. May proteksyon. Nag-ampo sila. Unya sa dihang nag-ampo sila sa sulod dito sa Holy of Holies, dito dihay nakita din an angel of the Lord appeared to him. Perting kuyawa ni Zacharias. Muarag na hiugnok siya, standing at the right side of the altar of incense. When Zacharias saw him, he was startled and was gripped with fear. Nahipatutok siya, gikuyawan siya. Ingo siya na, patay na gyud ani. Verse 13, but the angel said to him, do not be afraid. Ingon ang anghel, Zachariah, your prayer has been heard. Ang inyong mga pag-ampo gidungog. Your wife, Elizabeth,
will bear a son. Ang imong asawa nga dili manganak, muanak na siya og lalaki. And you are to give him the name John. Panganli ang bata si Juan. Verse 14, he will be a joy and delight to you. Makalipay kining bata kaninyo. And many will rejoice because of his birth. Verse 15, for he will be great in the sight of the Lord. He is never to take wine. Mauning bersikulo ha nga nung dili tamu inom og wine. Or other fermented drinks. Badlisin ninyo ni. And he will be filled with the Holy Spirit. Maunay rason nganong nibiya kita ni anang makahubog nganong dili ta moinom kay kung mupalainom ka dili gyud ka mapuno sa Espiritu Santo. Daghang mga pastor karon sikreto. Dili lang mo pakita sa mga tao. Nayo sa ka pastor nga nagsulti sa ako. Ingon siya amigo nako to di lang nag-isulti. Amigo nako to nga pastor. Ingon ko niya. Amigo gid na sukad nga nahibalo ko wa nagyud ko ganahin niya. Ning soroy daw siya sa balay sa iyang amigo nga pastor. Isi ayo, pastor, wa man mo tingog. Ni gawas ang bata, wala ra ba dire si papa nako pastor. Nilakaw si adi ay li si pastor pagkadaghang botelya tanduay sa ilawom. Namalit di ay mog botelya dong. Nya kay bata kay di man na mamakak. Ning ingon, wala man may mamalit og botelya. Daghang malagi botelya dinhi sa ubos. Ay si papa man ana. Siya ra man kanang moinom man siya ana, iyaha man ang mga basyo. Oh, nabuko na hinuon. Mao na hinungdan nganong nga dili kasagaran yun sa magrasuhano dili na mo inom aron mapuno ka. Pero kung muinom ka, wa di man ko di wa may magpugong narana sa imo. Oh, pero di ba siri ang mahitabo nimo diha. Magpataka ka na lagyaw-yaw diha kay nahubog na. Hallelujah. Si Papa man iyaha man ng mga botelya kanang muinom man siya. Pagkadaghan daw kuno sa botelya. Gisulod sa pinsa ba pinsa nalilian man ni pastor. Namalit di mong botelya dong. Siya wala. So, daghang malagi tanduay din Ay, praise God. So, muning giingon sa Biblia, he is never to take wine or other fermented drink. Nga naman, kay mapuno di ay sa Holy Spirit. He will be filled with the Holy Spirit even from birth. Hallelujah. Karon, gisultihan man si John, gisultihan man si Zacarias sa anghel. Unsa nahitabo? Ang nahitabo mao ni, many of the people of Israel will be bring back to the Lord their God. Mao ni ang sulti sa anghel. Daghang kining bataa mga lagad ni daghang mga tao sa Israel mahiuli ra sa Ginoo, and he will go on before the Lord in the spirit and power of Elijah. Kining bataa ni magpuyo ni sa gahom ni Elias sa Old Testament to turn the hearts of the father to their children and the disobedient to the wisdom of the righteous, to make ready a people prepared for the Lord. Verse 18, Zachariah asked the angel, how can I be sure of this? Unsay but pasabot ni nituo siya wala. Wala. Nganong wala man siya mutuo kay mismo di ay siya. Okay, kining gisulti nimo unsa may kamatuoran nga mahitabo ni. Dili na unta sapayan isulti niya, anghel ba ya to? Mamutbot ba di ay na sila?
Sa ato pa si Zacarias butbuton. Namutbot si Zacarias. Butbuton da ini nga tao. Okay. So niingon siya. Si Zacarias miingon sa anghel, how can I be sure of this? Mahitabo ba ni? Tinuod ba yun ni? I am old man, tigulang na ko, and my wife is well along in years. Naabadi ay imposible sa Dios. Nanganak man gani si Sarah nga, perte na yung tiguwa nga, pila na edad ni Sarah itong panahon na, binta. Karon kay wa man siya muto half-hearted, mitubag ang anghel kaniya, I am Gabriel. I stand in the presence of God. Kadelikado gid ay kaayo ni. Adlaw-adlaw ako nga naa sa presensya kaniya, and I had been sent, gipadala ko niya to speak to you and tell you this good news. Wala mi maanad anang butbot, iyon siya. Gipadala ko aron mo sulti maayong balita ni. And now, karon, you will be silent and not able to speak. Kay wa man kay pagtuo, mauni ang consequence. Maamang ka na niining panahon na nadayag nga si Zacarias alagad sa Ginoo. Niining panahon na nadayag nga si Zacarias nga alagad sa Ginoo pero wala makagawas sa sala. Ingon ang anghel, oy Zacarias, adlaw, tanang adlaw, ako nagatubang sa trono sa presensya sa Ginoo. Gipadala ko aron sa pagsulti good news. Karon kay ingon siya wa man kamo to, sukad karon mauning gaba nga moabot nimo. Consequence matud pa nila gaba wala naman na tuwa naman na sa buktot niya. Karon ingon siya, now you will be silent. Okay. Sa dapit to. Ingon siya, tigulang na ko, ug ang kong asawa, imposible ni nga mga anak siya. Tiyaw mo na mag-istorya. Ingon siya, how can I be sure of this? I am an old man, and my wife is well along in years. Tanawara, wala gid siya mo to, dili ba? Unyang yang ang nagsulti sa iya, anghel. Siya, unsay ba'y katinuoran ani? Nga ako, tigulang na niya, siya, tigulang na pod. Okay, ingon ang anghel, sukad karon, ingon siya, now you will be silent and not able to speak until the day this happened. Wow! Because you did not believe my word. Mao magyud na problema. Ang tanang pulong sa Ginoo. Kadtong senturyon, believe yun ko niya na ako'y nagbantayan niya. Ingon ang Ginoo, ingon siya, Ginoo, ingon tong senturyon, Ginoo. Usa sa akong mga ka-servant na sakit, grabe nga pagkasakit, na paralyze. Ayuha siya. Ingon po dahil si Ginoo Jesus, tala, tuon ta. No, dili ko ang ngayan nga mudala sa akong balay. Isulti lang ang pulong. Parehan ako ba nga ako leader nila? Moingon ko lakaw, mulakaw. Moingon ko dali, muari sila. Buhatan na, buhato nila. Ginoo, isulti nga maayos siya. Ingon din Ginoo, ha? Ingon siya, unbeliever? Na anay pagtuo nga, wa pa ko kakita sa Israel nga ingon ni ining klase nga pagtuo. Na, sige. Uli na sa inyo. Uli kay mahitabo ang imong pagtuo. Pag uli, maong urasa, maog yung naayos siya. Palakpakan ang pulong. Kadto mao'y sakto. Pero si Zacarias, iya pang gi-interrogate ang anghel. How can be I sure?
Naunta, dili ang ngayan kay alagad siya. Dapat kabalo na siya ni ining faith. Susubo palandungon hangtod karon daghan pang mga nagkinahanglan i-remind. Dito ko nagbisita sa laing simbahan, katong naikamot, katong naikamot pataas, taas sila. Mutuo mo nga naikamot, tuo man sila. Iko bagsak. Naunsaon pagkahimuot sa Ginoo mao na nga mo create ang problema kay ngano na ipagbagolbol kay wa man maglakaw sa pagtuo sa tinuod lang ang taong naglakaw sa pagtuo dili na mo salig og tao. Naay problema lisod nga kahimtang. Hallelujah. Walay tao. Wala. Maayo man og. Okay, mayo pareha sa ato dili ba nagtudlo ko sa pikas pangasimbahan na mga igsuon pag andam-andam mo tabang, di ba? Okay, ako misis naaman po siya giandam. Usahay makuhaan kay na may muduol sa balay. Oh, tabang ina siya, tabang nagtigom na siya. Di gid malikayan naagi muduol nimo. Unya karon og dili na nimo matabangan magbagulbol, muingon man na sila nga wadi gid makatabang ni matawhana. Imbis kay wa kay sala nakasala na pud nimo kag apel. Okay, pero kung naluto ka sa pagtuo, pagsulod sa problema, wa may tao nga di mo tilaw og kalisod, mo tilaw gyud ta. Ako misis, to God be the glory, makaingon gyud ni siya sa kalisod nato pang wa gyud tay utang tindahan dinhi. Kapila na mi magkaon og sudan na wala gani bitsin. Nangutang ba mi? Wala. 20 pesos, iyahapag yun ng budgeton. Buhi man mi. Tanumig talong, pilar to kapunuan. Trabaho pa man to sa simbahan dito sa seminary. Katong naman day, padalag talong. Naunsa po tong talong nga, sige kuha ag bunga. Di man muhunong og pamunga. Kasagaran sa talong baya, malugnas baya na, dili ba? Mulugnas na ba, mupatay na siya. Pero katong talong nga, na kapila siya magatuadtog palingki balik-balik iyang ibaligya inana na siya sa una pag uli nagdala nag-isda kadtong punuan sa talong wa gyud to mamatay nagpanday sa simbahan sa seminary pag uli magdala pa yung talong pila ra ka punuan 5 ka punuan walay undang sigig bunga ana ra di ay na kung ang Dios mahimuot ka na to. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. Pero kining ubang mga tanom, maihian lang gani, nangalaos na. Pero kining panalangin sa Ginoo, bisan pag-unsa pa, init pang panahon. Siging pamupok. Pag muuli ang mga panday, dalaan ninyo ni, dala. Uy, naanapoy tutoy, manutoy ang mga talong, managko, dali ra, tanggal na pod. Dili na maatol, dagon na pod niyag palingki. Pagdali, pagbalik, magdasag isda. Barato pa mang isda sa una. Basta magkinabuhi ka sa pagtuo, amen. Mamahal ang palitunon o mabarato ang palitunon, ang pagtuo nagpabilin. Wala gyud na. Kung nagkinabuhi ka sa pagtuo, ang Diyos mahimuot. Amen? Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Okay, so dinhi, makita nato dinhi na naamang siya wala. Naamang, ingon siya dinhi, and now, you will be silent and not able to speak until the day this happen. Pila ka bulan ang bata mataw gikan pagbuntis? Siyam ka bulan na amang si Zacarias. Kay pagsulti sa anghel, mo pa may pagturok sa tiyan, kay mo may giingon sa anghel, maglipay ka. Kay ang inyong prayer, dili ba nag-ampo di ay sila? Ang inyong prayer na dungog na. Nadungog. Unsa di ang ilang prayer request? Ginoo, mubuntis ang akong asawa, wala gyud mi anak mubuntis. Dili ba mo na ilang request?
Karon ni inyong mga anghel, nadungog na ang inyong request. Manganak ang imong asawa ug batang lalaki. Unya gisulti sa anghel, mahimo siyang kalipay ug daghang mga taga-Israel mubalik sa Ginoo tungod aning bataa. Dili nimo inom og bino bisan unsang klase nga bino, puno sa espiritu kini siya. Ug mahimo siyang kalipay sa inyong magtiayon. Pagkadungog di siya, tinuod ka? Mubuntis lang ako. Sa tinuod ba na? Si Zacarias, adlaw-adlaw, gabi ako nagatubang sa presensya sa Ginoo. Gani gipadala ko niya aron pagpahibalo good news para kanimo. Iyon siya. Tungod kay wa man kamo tuo, na iyon siya. You will be silent and not able to speak until the day this happen. Siyam kabulan ang bata nga naastian o sa anak. Siyam pod kabulan na mag-inamang. Ingon na Biblia, nipilit ang dila ni Zacarias sa iyang lingagngag. Dili na siya kasulti. Paggawas ni Zacarias, sinya-sinya sa nadyan, kuyawan yung tao nang nagambula unsa naman maayo pa man ni musulti pagikan pagsulod paggawas karon naamang naman siyam kabulan pagkadugay sa dihang gianak na si Juan. Pag-anak ang unang gilitok John na abli ang iyang baba. Si Juan. Unsa ba di ay ka lala, unsa ba di ay ka, unsa tawag pa niani ang pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo tinuod gyud. Ang senturyon gikahimutan sa Ginoo. Niingon ang Ginoo, wala pa ko kakitag sama ni ining tawhana sa Israel. Kining tawhana nagkinabuhi sa pagtuo. Wa pagani siya magkristohanon. Nakadungog na ning senturyon nga si Jesus nagapangayog masakiton, naana ni siya mga nadunggan nga mga milagro. So niingon si Ginoong Hesus, wala na lang niya hatagig kapoy. Wala na lang gikapoy, wala niya kapuya ang Ginoo. Niingon na lang ang Ginoo, nala uli. Mahitabo ang imo ang gituhuan. Pag uli maog yung orasa, palakpakan, so ang pagtuo makapahimuot di ay kini sa Ginoo. If God please with us, God will lead us into that promise. Hallelujah. Unsa may mga saad niya. Katong gibasa na to ganiha, saad na to. Dili lang kay kadura dagang mga saad. Wala pay gisulti sa Ginoo nga gipalpak tanan. Bisan sa atong buhok nahibaluan, ingon siya bisan gani kung dunay malagas, nahibalo siya. Tan-awa ra kagamhanan ang Dios nga atong gialagaran. Amen. So usa ka dakong opportunity nato kini. Okay. Dinhi sa Ephesians, balik ko sa Ephesians. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Verse 15, Ephesians chapter 5, verse 15. Nagayon siya, be very careful din how you live. Iyon siya, ayaw sayangi ang panahon, pag-amping sa imong pagkakristohanon. So unsay ampingan ang mga pulong nga mapahiluna sa imong kasing-kasing. Kay sama kita sa mga magtutukod ug balay sa 1 Corinthians chapter 3 verse 10. Each one of you must be careful how he builds.
nagtukod kita. Atong gitukod ang atong kaugalingon hangtod nga mulig-on kining balaya. Kay we are just called the spiritual house. Or lain na pod, living stones. Mga buhing, mga bato, dili patay. Tukod. Mao na nga kining taong himasa sa Biblia, unya magtutuman sa pulong sa Ginoo, kanang tawhana baligo na. Ligo na siya. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Matthew chapter 7, bisan kinsa ang naminaw sa pulong ug nagatuman, may sama siya sa usa ka tawo nga maalamon, wise. Nakadungog unya gi-apply. Kanang tawhana wise. Daw sama nga nagatukod siya balay ibabaw sa bato. Romans 10 verse 4, siguro na bato. Tanaw na ako, bi. Nagatukod siya balay ibabaw sa bato. Ato ning i-check ni. Dili. Katong giingon sa ang usa ka tawo nga nagapaminaw sa pulong ug nagatuman, Matthew 7 na siya. Matthew chapter 7 verse 24. Okay, sa pakadali lang ha. Okay. Diri ko mutanaw diri. Okay, 1 Corinthians chapter 10 di ay 1 Corinthians chapter 10 verse 4. Kanang rock diha si Jesus Christ. Okay, kanang rock diha si Jesus Christ. Giulan, gibaha, gihangin, gihampak pagyud sa hangin. Apan wala mahagba, yet it did not fall. Nganong wa man mahagba? Because it had its foundation on the rock. Mao nga ang uban kaninyo dinhi niagi nagdaghang grabing sulay, pero nganong wa man mangawala, mao na ilahanan. Ligon nga pundasyon. Wala mangawala. Naningkamot. Amen. Wala man mag-ingon nga hingpit na gyud ta, naagid tay mga palpak, pero tungod kay willing, naningkamot, naninguha, unsa tong palpak, bantayan, Lord, salamat sa palpak. I will not do it again. Lord. Oh. Hinluoy ko, Ginoo. Cleanse me, O God. Cleanse me. Unya, Lord, i-recall unsa tong mga palpak. Okay, unsa tong mga dili maayo. Ginoo, ipakita. Praise the Lord. Atong palakpakan ang pulong sa Ginoo. Mao na siya. Maayo ba ang pulong sa Ginoo? Maayo. Kung ang Dios if God plays with us, kung ang Dios nahimuot kanato, mao na. Siya maoy mudala. God will lead us. Siya ang mupahimutang. Dili baya sayon puy aning kalibutan agwa kay Ginoo, dili sayon oy. Pero kung tugutan lang nimo nga siya maminaw rata unya tumanon ang imong nadungog, buhatan na siya. Okay, siya na ang mudala nimo. Dadun ka na niya sa dapit. Okay, nganong nga gidala ka man,
tungod kay ang pulong na pahiluna sa imong kasing-kasing. Daghang pulong, daghang saad, didto na puno ang imong kasing-kasing. Mo nang giingon sa Colossians chapter 3 na papuy-a nga madagayaon sa imong kasing-kasing ang pulong sa Ginoo. Amen. Kaysa dihang magdagayaon na, basag Biblia, pangbadlisin ang mga saad diha, memoryaha pagyud ug mahimo. Kaysa diha nga mapuno na ning imong kasing-kasing. Nag-ingon, ang baba daw musulti. The abundance of your heart, the mouth will speak. Okay, kung mga artista ang imo ginasulti, si Tirso Cruz niya nagpuyo sa imong kasing-kasing. Oh. Pero muhisgot ka na ganig espirituhanong butang, unsay na store sa SD card, unsay na store makita sa cellphone, unsay na store the abundance of your heart, the mouth will speak. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo. Faith. Hallelujah. Hinumdum mo na itong napulo ka sanlahon. Napulo to. Pila rin giayo ato. Na, tanan. Napulo nga sanlahon. Tanan giayo. Pila rin ibalik. Unya katong siyam, giunsa man to? Gipangita. Kabalo siya. Niingon siya, dili ba siyam kamo? O dili ba napulo man mo? Asaraman ang siyam. Hallelujah. Palakpakan ang pulong sa Ginoo. Inang imong katapad sinya si ayaw yung undang sa Ginoo. Pagitaon yung ka. Asa man ang siyam, nganong ikaw raman ang simba diri. Where are the other 9? Okay. Pangitaon, kaya nga naman, gusto niya i-feed, pakaunon ka niya, aron ma-build up ang imong faith, ang word. Kadto si Zacarias sa ambot, o giun sa to niya nga, nahimo man siyang pare, unya. Okay, mauna ron ang dagway sa panahon. Daghan pagihapon. Praise the Lord. Masala radi ay ang nagkinabuhi karong panahon na. Masala. Manindog ta. Praise God. Ginoo, salamat. Taas sa makamot. Ginoo, maayo kaayo ang imong pulong. Lakwan namo, Ginoo, nagayon kung ikaw mahimuot ka namo. Dadon nimo kami sa mga dapit diin makapalipay kanamo. Dadon nimo kami sa mga dapit diin mga tagbaw kami na makaila kami kung kinsa ang Dios nga among gisimba o gialagaran. Dios sa kinabuhi. Dios nga walay pagabalhin. Dios nga nagasaad sa mga matinudaanon. Silang mibayaw, liguna sila. Salamat Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.